One-on-one mi sa doktor. Ngayon, gi-explain na ko nga ang nigawas nga resulta was positive ko sa rapid test. Earthlings! May adlaw! Maayo pa ka sa adlaw. Yes! Ay mo kahadlok. Ako rani. Yes. Wala gyud mo masayab sa title aning video. Sa thumbnail nga nakita ninyo. Pero akong klarohon una, dili rani about na ko, okay? Karong hapon na ako'y duha ka buok nga gustong i-share ninyo. Ang akong personal experience ingani. Ang akong mga gamay nga nahibawaan para kamo nga nananaw, ma-share po ninyo sa uban. Para ang uban dili makurat. Nay uban makahibaw ra gani nga nagpositive sa rapid test, matarantar na. Ay kung labda. Tantangan takag ayudiron. So, magsugod ta. First week of August, nasakit gyud ko. Gilantan, giubo, bugnaw ang likod, labad ang Pero, dili gid nako kalimtan ang golden rule sa akong papa. Bahalag wala mo'y malasahan basta. Kaon gyud mo. Mao gyud na yung giingon na mo nga bahalag unsa nang inyong ipamati diha basta kaon gyud mo. Inom gyud og daghan nga tubig. Mao gyud na ingon sa akong papa. Sud sa first week sa August, isig nasakit ko ingana. Mao na yung gibuhat. Kaon og inom og tubig. Wala ko magsaba sa akong kinikanan ingani kay dili ko gusto nga sila mabalaka. At the same time dili ko gusto nga Kana bitong dili sila katog sa gabi nga magsige nila magunahuna og naunsa ko dito. so dili ko gusto ingana. So as much as kaya na akong i-handle akong kaugalingon, i-handle na ko. So, second week sa August, wala na ko gipamati. Baskog na ko. So, akong gibuhat was nagpa-rapid test ko. Nakoy hin nga simba ko katong nahitabo na ako pag niaging semana mautoy mga sintomas ingani nga virus. On the way sa clinic gikulbaan ako, nag-overthink ko, daghan ko kayo gihuna-huna nga simba ko basig mauni ang mga symptoms and gikulbaan ko basig mag-positive ko sa rapid test. So ga-overthink na ako. And then pag-abot sa clinic gikuhaan ko nila blood pressure and then after gikuha ang blood pressure make tusok-tusok na ako. 15 minutes after, nigawas ang result. Ang giingon gyud sa nagtusok na ako is, Sir, I-assist ka sa among nurse kay istoryahon ka sa among doktor. samot jud hinuon ko kakulta. Hopeful lang gihapon ko nga favorable nga negative ang mo gawa sa result. One-on-one mi sa doktor, ngayon gi-explain na ko nga ang nigawas na resulta was positive ko sa rapid test, positive sa IgG, positive sa IgM. So at that time, mura ko na-shock, na-stun, nga wala ko kasabot kung sa yung gustong bation. Mura bitaw na-shutdown ang una-una og mga at least 30 seconds nga wala ko katingog. Pero instead nga maguol ko, akong gibuhat that time was ako yung giistorya og klaro ang doktor. Nagpa-explain ko sa doktor og maayo para at least ako makasabot ko sa sitwasyon. Kaya ginaliman po kayo nagpositive sa rapid test. Nagpa-explain ko sa doktor unsa nang rapid test, nagpa-explain ko nganong sa result na inigawas ito nga IgG positive, IgM positive, unsa na gusto kong magpa-explain ingana. Matud pa sa doktor, ano yung gamay nga naibawaan ha? Rapid test is a test done para i-determine kung ni-produce ba og antibody ang imong lawas. So what is antibody? Mura siya panlaban ba? What? Darna ka girl. Nagpa-advise ko sa doktor kung unsay dapat na hong buhaton and he said nga ang pinaka-best is para makahibaw ta nga naabag kay COVID or what is magpa-swab test ta. Kung sa may i-test sa swab test. Ang i-test sa swab test is RNA. Kung murag I don't know, I'm not a doctor ha, dili ko medical expert. Kasabot no sa RNA kay murag DNA or something, traces kung naabay traces sa virus ni gasayaw-sayaw ko sa wa pa ang swab test para lamang makuhaan og gamay nga atong kakulba day. Very uncomfortable. Na ay
murag cotton buds nga taas nga isud sa imuhang ilong left and right nga ari pud sa babakuan o kanang murag laway bitaw. And then niabot ang result sa swab test. Niabot nga result sa swab test to us. Kaloy sa Ginoo, nag-negative ko sa swab test. So, nakarealize ko nga, dili porke mag-positive ka sa rapid test, mag-positive na po ka sa PRC, I mean PCR. PCR test. So, pwede positive ka sa rapid test, negative ka sa PCR, or vice versa. Or pwede wala, gid kay virus. Rapid test is 20% accuracy. Ang dapat nimo buhaton, magpa-PCR test ka, aron makahibaw gyud kag naa ba kay COVID or wa. Dili porke nakadungog ka nga naay nagpositive sa rapid test. Matarantar na ka. Okay. Ug naamoy nahibaw-an nga nagpositive sa rapid test sa inyong barangay, instead nga mag-chismis mo nga nagpositive siya sa rapid test, i-explain ninyo kung unsa ng rapid test. I-explain ninyo ang inyong mga nahibaw-an. Kay ikaw na kay obligasyon. Obligasyon nimo nga ikaw lumulupyo sa inyong barangay, obligasyon nimo pasabton sila kung sa imong nahibaw-an. Para dili na mag-create ng panic ang mga tao. Kita-kita rin magtinabangay. Diba? Wala lain nga magtinabangay kung di kita-kita ra. Dapat face mask ka, dapat dapat mag-face shield ka, social distancing. After na kung nahibawan nga mao to resulta nga nag-negative ko sa swab test, I then realized many things. Nga hinaot ikaw nga nitanaw ingani, makarealize po ka na ang pinaka-importante sa tanan is our health. Tara ba usahay kay dili ra ba ta kakita sa mga blessings nga nasa atubangan nato, kay more of na concern ta sa mga butang nga nakapaworried nato. Sa ako nang giingon, daghan ko kayo mga gipangunahuna that time nga nagpositive ko sa rapid test. Worried ko sa akong future, worried ko sa akong pamilya, worried ko sa akong trabaho. I realized nga sa tibuok quarantine bitaw nga nagsugod ang quarantine up to this day, I was more worried than grateful. And mo ni kung gusto nga i-share ninyo. Ikaw nga nagtanaw nga hinaot ka na imong mga worries nga gipang pati karon nga imong trabaho, imong pamilya, or sa kung sa panay imong mga worries and stress sa kinabuhi, hinaot dili matabunan sa fact nga blessed gihapon ta gitagaan tag another day sa Ginoo para mabuhi, and another time para i-celebrate ang existence diri sa kalibutan, at the same time makauban nato ang atoang mga pamilya. Ring ka kay naara ka sa permis sa imong bahay, appreciate the fact nga kauban nimo imong pamilya. Gimingaw ka sa imong mga classmate or sa imong mga kaila sa una nga wala nimo kauban karon, tawagi sila. Ang future is very uncertain. Kita tanan na sayon ingan na nga wala gyud certainty in the future. We'll never know kung kanus arata si kalibutan, di ba? More than sa mga worries nato sa kinabuhi kapag kakaron, more than sa nag-worry ka sa imong future, why not appreciate the fact nga buhi pa ka ug kauban imong pamilya? I realized na mas daghan mo mga butang nga dapat ika-grateful. So today, I hope nga makarealize ka how grateful you are nga healthy ka, wala kay gipamati, ug COVID-free ka. Dili siya lalim, kay ba ako dili lalim nga giagian nato nga sitwasyon na, pero hinaot lang dili nimo bugtoon ang imong pagsalig sa Ginoo. Hinaot dili ta makalimot sa pag-ampo sa mga health workers nato. Hinaot makaya pa nila ug ang panghinaot na ang mga nagka-COVID maayon na, ang panghinaot na mabalik na ang tanan sa normal. Kay bawo ko nga ikaw gikapoy na ka sa sitwasyon karon, pero you have to keep going. Padayon lang yun, human nga lang. And on that note, ganahan mo ani nga videos, pwede kayo mo-like and mo-subscribe ingani. And ug na mo'y gusto nga mga suggestions nga mga video nga akong buhaton or nga gusto ninyo atong hisgutan, comment down below. Daghang kayong salamat. See you.